Salamat kay Archbishop no, sa mga pag-introduce at the same time sa iyong mensahe po na lang sa ato ang mga alagad dito sa parokya. So, siguro sa di ko magpadayon, pangutan ako unsa may inyong debate karon sa pagbisita sa tuwang amahan sa diocese. Archbishop natin. Ha? Mao bilang ang kalipay. Unsa pa? Murag na ko'y nabati nga kakulba. Tinaw na kulbaan? Itaw ka na kulbaan man? Appers. Itaw, anyway. Bitaw, kanang gahisgot si Archbishop ka ganina, mahitungod sa gitawag na to, pastoral visitation. Kaya nagisgot sa kaganina o canon law. Diba? Kabalo mo, sa inyo pa niya siya, tinood, ang Arsobispo, ang amahan sa tuwang diocese na gitawag na to sacred obligation or is what we call pastoral visitation. Pagbisita ba? Muna yung gitawag na to paternal presence. Ang iyang presensya isip amahan diha sa iyang mga insangpan ng mga parokya o diha sa simbahan. Kinsa man ang simbahan, it's not just the building, kundi ang simbahan, kita ng mga binanyagan. Di ba kabantay ka sa pamilya kung kanunay ang importante kaayod ang presensya sa mga ginikanan. Araw diha sa pagdako sa mga anak, sila maubanan. O diha sa mga pag-uban, mas malikod sila diha sa ilang pagtuo. To cite the very particular canon, na diha sa maong balaod sa itong simbahan, Canon 396, no, paragraph 1, hindi na niya isulat. Ingot pa, mao kini ang nagunang balaod na nagmando sa obispo sa pagbisita sa iyang diocese nga insakpan. So ang obispo ingot pa, obligado sa pagbisita sa iyang dioceses matag tuig, ganit sulod sa 5 ka tuig, iyang mga bisita ang makagparokya. Kaya sa iba pa ni Archbishop, hindi siya na pagbisita is just a formality. Kaya kung makabantay na ni Archbishop, regular yun siya nakabisita sa atong parokya, di ba? Every now and then, ilabi na kung naay mga gitawag na itong gatherings, that's really part of giving His presence to the parish. Di ba? May panahon na exclusive meeting, may mga panahon na parehas sa karon fiesta, o sa bispira sa fiesta, kanunay bilang sa Archbishop, naagid na galibot, no? Naagid na sa kanunay na nagsuroy sa matag parokya. So this kind of what we call pastoral visitation is just a part of kanabang gitawag na itong formality, because it is his sacred obligation to really visit ang pagbisita sa mga parokya. Mauna na naganina sa wala pa ni para makikulong ninyo amo sa ihimo ang pagkikulong sa parish pastoral council at the same time ang parish finance council. Pag-check lang po sa mga libro, sa mga records, because importante mo kayo ang mga records ko din sa tuwang parokya. Kaya every now and then, mga ibiyata o mga certificates. Yan, kung na importante nga mahanay ang mga recordings sa mga nabunyagan, sa mga nakumpirmahan, o sa mga gitawag ko sa gani din sa mga nanamatay, i-register din na importante kayo na siya. No? Kaya parehas sa bapuna sa kuwan ba, isip magbalantay sa karnero, dapat ang magbalantay sa karnero pagkalugid sa iyang mga insakpan. So this kind of pastoral visitation, sa kapamahagi sa pagpapahusga sa atong Arsobispo. So, sa ito nag-iingon, ang obispo adunay gitawag na to sagrado obligasyon, sacred obligation sa pagbisita kanato. O sa ito nag-iingon, makita na nato sa Canon 396. Upang iinipon ang katuyuan, kung ato ang pagdion ng Canon 397, yung sa iingon din ha, ubos sa gitawag na to o pastoral visitation, ang obispo mao ang kanang gitawag na to, ang iyang pagbisita naglangkob sa tulong ka mga aspeto. Gitawag na to persona, ang pagpakihimamat, no? Sa mga gitawag na to kaparian, o labaw sa tanan sa mga laiko. Uban sa iyang pagbisita karon, ibisita po niya si Padre Luloy, ang inyong korang paroko. In which,
kung ato nga isgutan ang kami mga kaparian, we are only extension sa maong gahom sa Arzobispo. If we are not given the faculty to celebrate the Mass without the authority of the bishop, we cannot really do that. So, usan araw ka ng prinsipyo ba? We are only extension sa maong gahom sa Arzobispo na maoy nakaangkon sa gitawag nato kanang kahingitan sa pagkapari ni Jesus. So, kanang iyang pagbisita po karon, usa po sa pagpapumusta po sa inyong kura paroko ni Father Alejandro Balbuena. No, that's of the person of the bishop. O usab kanang gitawag nato og sagradong butang, ang pagsiguro nga ang mga sakramento gisaulog sa hustong paagi ug ang simbahan na naa sa maayong kahimtang. That's why kaganina amo ang i-check ang mga books, ang mga libro o ang mga records. No, pag-check dito kung nahanay ba ang tanan o maupunto usa sa mga pangutanan ni Bishop pagpangumusta sa mga PPC and of course sa Finance Council. So, kung mag-iskuta o kinauyukan nga diwa ni pastoral visitation ni Archbishop, masumada na to sa gitawag na to o paternal presence. The presence of the Father. Di ba? Ang presensya sa atong amahan. So, kung ato nga bansayon kini ang pagbisita ni Archbishop timaan ug nagpahinumdum kanato nga giisip nato siya nga magtutudlo, magbalantay ug usab pari. Di ba? Naambitan usab na nato ang magtutudlo aron paglion diha sa tuang pagtuo. Isip magbalantay aron pagiyakan nato madulong sa Ginoo. Isip pari aron pagsaulog sa liturya uban kanato. So importante kaayo nga ato kuno nga masabtan. No, sa kuna kay gingon kaganina, this pastoral visitation of Archbishop is just somehow a formality. Because kung makabantay ta ni Archbishop, no, kanunay gina siya nagapakita sa presensya sa matag parokya. Labi na kay kusog kayo ang inyong permiti mo mag-invite sa mga kaparian, no? Every now and then, na ay mga celebration din nagid kanunay sa Archbishop. Dili lang diri, kundi dalibot na yun na kanunay niya ang maong matag parokya. O dili lang atong gisugdan ang gitawag na to formal pastoral visitation of Archbishop. Kaganina, nangutana ko kaninyo kung kumusta ang sa inyong debate. Di ba? Kay kamo, gitawag isip mga unsaman, mga alagad. Ano? Kinibitaw pagpangalagad. Dili ba ni sa sayon? Tinuod? Oh, tinuod? Sayon ba ang pagpangalagad? Ilabi na pagpangalagad sa simbahan? Siguro the fact nga mga alagad ta, na gitawag na tog sayon. Ilabi na kung kita makadawat og sweldo. Pero mag-isip kita og tinud-anay nga pagpangalagad, kasagaran magyudihana voluntaryo. Unsa inyong mabantayan sa kasagaran nga mga alagad sa simbahan? Unsa kasagaran ninyo nga mabantayan sa mga kanunay na gayes sa pagpangalagad sa simbahan? Kinsa ni nga mga tao kasagaran? Kasagaran nga mga tao. Ha? Unsa to? Ubos nga. Na yung paglantos yung kaugalingon. Ubos nga. Bitaw no? Yes. When we really gitawag na to og reality check, tinuod biya kita. And that is really also biblical. Kung ato bitawng balikan ang pagpili ni Jesus sa napulog duha ka mga apostoles, totong paklion ba ang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 12 ngadto sa 16. Mao na nga particular text nga gipili ni Jesus ang napulog duha ka mga apostoles. Yakin sa ning napulog duha. Kasagaran ani nga mga tao mananagan. Kaya giisip sa panahon ni Jesus nga mga yano nga mga tao. Gani gawan sa mga yano nga mga tao, uban usab ining napulog duha ka mga apostoles, mao ang mga tao nga giisip nga sila likway sa katilingban. Di ba? Kinsa kung sa Ebanghelyo na to karong adlaw. Mahitungod ka? Okay. Mahitungod kang Levi. Kinsa na si Levi? Si Mateo. Very good ko. Yung pagkatudlo ninyo, no? No? Si Levi, si Mateo, usara na siya.
Kinsa si Levi o si Mateo? Kini siya, usa ka kobrador sa buwis. Kaya kinsa ni mga kobrador sa buwis sa panahon ni Jesus? Sila kini mga tao nga giisip nga may traidor, no? Sa nasod sa Hudayo. Sila kini giisip nga mga makasasala sa katilingban. O gani, in short, gitanaw sa mga matutudlo sa balaod nga mga sinalikway sa katilingban, mga makasasala. Pero nahimo nga usa sa mga pinili sa tuang Ginoo. So sa gingon pa ni Nanay kaganina, mga, ang sa ganito? Usa to imong description sa imong kuan? Mga ubos. Sa katilingban. Pero gipili sa Ginoo. Kung atong pamalandungan pag-ayo ang maong grasya o ang kaalam sa Ginoo sa pagpili, ang ato nga pag-abot ni pangatundanan, atong hinumduman ha, dili ni bunga sa itong pagpaningkamot. No? Dili bunga sa itong pagpaningkamot. Bunga sa grasya sa Ginoo. Kaya bisan pag-unsaon na to ang pagpaningkamot, kung wala ang pagtugot sa Ginoo ang grasya, dili ginato ni mahimo ang tanan. Tinuod? Ngano man nga nagpabilin ka mo sa pagpangalagad, bisan kabalo mo nga voluntaryo kini ug walay sweldo. Di ba? Nakapangutana mo ana? Di ba? Dili ma-explain. Pero kung mamalandong ta pag-ayo, naa dinha naglihok ang mao nga grasya. Muna nga, kung mamalandong ta pag-ayo sa mao nga kahimtang ba, kagingon ni Nanay kaganina, na ubos sa katilingban. Ngayon siya nga, piano. Mga simple, no? Kinsay topic leaders din eh. Pataas kamot. Topic leaders. Ay, mga topic leaders. Topic leaders. Topic presidents. Topic presidents. Di ba natin kasagaran nga mga activities sa tuang kapilya nga natay mga, kung labi na kung nagsingabot ang fiesta, natay gitawag pahina. No? Kinsay kasagaran dali kayo masangpit panahon sa pahina. Di ba? Makadali-dali mamugsugo ang mga maestra nga sakop ninyo sa inyong kapilya. Makadali-dali mamugsugo sa mga engineer nga sakop sa inyong kapilya. Pipila siguro na pero kasagaran ang dali yun kay masangpit kinsa? Mga yanong na mga tao. Kabalo mo, there's also wisdom. Nganong ang mga yanog, mga simple nga tao, ang kasagaran gitawag o gipili sa Ginoo. Kung paklingon bitaw nato ang sulat ni San Pablo, unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. No, try to take note of this. 1 Corinthians chapter 1 verses 26 to 29. Kini nga ako nga paghatag og pamalando aron makaamgo mo how important ang inyuha nga pangatundanan. Ingon pa sa maong sulat ni San Pablo, apan gipili sa Dios mao kadtong giisip sa katawhan nga dili maalamon aron pakaulawan ang mga maalamon o gipili usab niya ang mga tao nga wala gayoy gahom aron pakaulawan ang mga tao gamhanan. Gipili sa Dios ang mga kabus nga talamayon nga giisip sa katawhan nga walay kapuslanan aron ipakita niya nga dili mahinungdanon ang giisip sa katawhan nga mahinungdanon. Busa walay makapasigarbo at tubangan sa Ginoo. Dili day nato magamit ang atong gahom kung unsa ta gitanaw sa ato ang kauban na taas aron ikapasigarbo nato ang ato nga nagunitan nga posisyon. Unsa ray atong mapasigarbo sa Ginoo? Ang atong kayano. Unsa ganito? Unsay atong mahatag nga pasigarbo sa Ginoo? Ang atong kayano. Kabalo mo, magkaroon nga panahon, naa naman ta sa panahon nga gitawag nato o unsa ta nga panahon ron sa atong simbahan? Kwaresma. Kanong sa kasugod ang panahon sa Kwaresma? Okay. Ato ba ng Biyernes? Ang Miyerkules sa Badles? Miyerkules sa Badles, no? Of course, Wednesday. Atong Miyerkules sa Badles,
ang gibuhat nato nga dito mao ang pagbutang og abo sa purubang krus sa atong mga akta. Can you still remember unsa ang mga pulong nga giingon sa pare o sa minister? There are two versions of it, pero unsa yung madumduman nga version? Sa inyo ang pagdawat, no, paginulsol og biyahe o sa inyong sala. Pero na usa nagtupod nga gikan sa sulat ni sa basahon sa Genesis. Hinumdumi tao nga ikaw gikan sa abo o sa abo ikaw mo pauli. No? Kabalo mo, kana siya pagpahinumdum nga wala gid tay kapanginambog sa Ginoo. Kung dili pahinumdum kini nga kung wala ang gahom sa Dios, kung wala ang gininhawa sa Dios, kanang gitawag nato og roa, no? The Hebrew word roa, kanang gininhawa sa Ginoo, magpabilin ra gyud kita dinha sa maong abo. Pero nahatagan o kaimportante ang abo tungod sa maong gininhawa sa Ginoo, the roa of God. Ug tungod ni ana ang atong pagkaabo nahatagan sa maong dignidad sama sa dignidad sa Dios. Ipahinumduman ta ba asa tagikan? Kay kung dili magud ta masayod kung asa tagikan, dinha na mosulod ang garbo sa tao. Di ba? Unsa gani ang panultihon sa Tagalog? Ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan ay hubog. Hubog mo ba na? Ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan, di makakarating sa paroroon. Question: what is really our ultimate goal? Meaning atong panahon sa kinabuhi. What is our ultimate goal? Langit. Di ba? With that quotation, nianang maong panultihon, magkasabot dayon ta. How important that we must know na kita masayod asa tagikan. Kay kung malimot gani ta ni anak, dinha na mo sulod ang garbo na gusto ta mo tupong sa Ginoo, gani gusto ta mo labaw sa Ginoo. Di ba mao nay nahitabo ni Lucifer? Nga giisip nga usa sa mga bantugan nga mga anghel sa Dios, pero gitawag siya the fallen angel because of his pride na gusto sa mo tupong o gani mulabaw sa Ginoo. Mao na nga importante kaayo din na kini bang pagpamalandong asa tagikan. O kana gisugdan nato nga pamalandong niya itong unang adlaw nining panahon sa Quaresma, Ash Wednesday. Nasabtan ninyo how important it is. O niya, di na itong masabtan no, ang kanabang inyong role. So bisan mo ingon tao, ang atong tubag nga gitawag ta kay kita mga ubos sa katilingban. Pero sa ako nang giingon sa unang pagbasa, sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Taga-Corinto, gipili ang mga huyang aron pakaulawan ang mga kusga. Di ba? Di ba dili na mo'y prinsipyo sa kalibutan? Ang prinsipyo sa kalibutan, kinahanglan nga ikaw kusgan aron ikaw tahuron o ikaw hangaron. Pero sa Ginoo dinali. Gipili niya ang mga huyang, gipili niya ang mga yano, gipili niya ang mga gitawag nato og mga weak aron pakaulawan ang mga tao nga nagsalig sa ilahang kusog. Na-appreciate ninyo? Unsa ka importante ang inyong pagtubag sa maong tawag? No? Unya dapit, mamalandog ta niya nang gitawag na tog lights and shadows sa inyong mga kasinatian sa pagpangalaga. Kana bang uwing lights and shadows katubang mga inyong kalipay o katubang inyong mga kalisod. Namo ano no? Puro lunod ba kalipay sa pagpangalaga? Bali pa der. Kadaghanan kalisod. Okay, nangatawa ta. Okay, katawa na lang nato no, pero tinuod ang pagpangalagad dili sayon. Mo na nga mamalandong ta giun sa what's really the wisdom behind the mind of God sa iyang pagpili sa mga tinun-an nga giisip sa katilingban nga mga yano, mga ubos o mga sinalikwan. Aron kita
dasigon, at taliwala sa tuang pagkayano, pinalangga o gihatagan gihapon kita sa mong pagtagad sa Ginoo. Gipili sa Ginoo ang mga tinun-an, taliwala silang pagkamakasasala o sa pagkaubos, dili tungod sa ilahang mga resume. Di ba kung mga apply tag trabaho, unsay kasagaran pa ngayon? Resume, no? Unya pangitaon ginadadto sa imong nahuman, unsay imong mga skills, unsay imong mga gitawag nato og kanabang strengths. Pero wala ba ang pangayuan sa Ginoo ang atong resume? Naabay pagkatapil leader ninyo, di pangayuan mo resume. Nako ay di ka ngayon matapil president kay mao man din imong resume, di ba? Kabalo mo nganong gipili ni Jesus ang napulog duha sa tanan nga mga nindot ug mga resume, not because they are perfect, but because they are willing. Kung balikon ha, dili tungod kay sila mao ang pinakabanggiitan, kung dili tungod kay sila mao ang bukas aron motubag sa tawag sa Ginoo. O kinsay pinakauna nga mitubag ni anak nga panawagan? Kinsay pinakauna? Sa tanan nga gitawag sa Ginoo, kinsay pinakauna nga mihatag siyang kaugalingon aron moabutan ining takna karon, aron makailata sa Ginoo, makailata ni Kristo? Kinsa? Pilikod ko oyo. It's Mama Mary. No? It all started with just a single word from the Blessed Mother. It's her yes. Di ba? Nganong naamo din karon, nagpabilin, nga nangalagad, kaysa matag adlaw, taliwala sa mga pagsulay sa pagpangalagad, it's because of your yes. Nga ang Ginoo nagpili kaninyo matag adlaw. Na-appreciate na ninyo? Sa kadaghan kaayo nga pwede mangalagad, anong kamuman? Di ba? Siguro mo ba ninyo na ako pa din, wala namang ko ilahin, uy, nga mong kuan, gusto na yudunta ko buundan, kaya kasagaran mo mga rason, no? Wala mong ko ilahin, pero kapalo mo, pamaagi ko na sa Ginoo. No? Sus, kung wala pa mo nagpabiling karon nga mo, yes, asa na ka nang ibutang yung kapilyaron? Di ba? Di ba? It's because of your yes. Not because of your resume, but because you are willing. Kung mauna ang nakita sa Ginoo nga kasing-kasing sa mga tinun-an. So, the very important word nga inyo pong balunon karon, remember the word yano. Yano. Kabalo mo na ay nindot kay ana nga kahulugan ng pulong yano. Una, letter Y. Hinumdumi, no? Nga gipilit sa Ginoo ang mga tao nga yano, kaya ang mga yano yukbo sa kanunay sa kabubuton sa Dios. Unsa nang yukbo? Yes, kanunay gid. Lord, no, your will be done. No, be it done according to your word. Yukbo. Always yukbo sa kabubuton sa Ginoo. Ang yano nga leader mahibalong mo yukbo. Tinuod, dili siya makiglantuhi sa Dios. Kung ang parokya makinahanglan kanimo, ang imong kasing-kasing anda mo ingon, dili akong gusto kung dili ang imong pagbuot Ginoo ang matuman. Dili ang akong pagbuot, kung dili ang imong pagbuot maoy matuman. Your will be done, O Lord. Di ba? Unsa ganito? Yukbo sa kabubuton sa Dios. Unsay sunod nga letra? Letter A. Now it stands for abri ang kasing-kasing sa grasya. Di ba? Abri ba ang iyong kasing-kasing sa grasya kanunay? Ang Dios dili makasunod sa kasing-kasing nga puno sa iyang kaugalingon. Di ba ang baso kung puno na ba? Mag-awas, gawas na ng mag-awas, mag-usik-usik, nga dili po pwede mabutangan sa bag-o nga tubig. Kung ang atong kasing-kasing puno. So kinahanglan gid ay kanunay abli, no? Abli sa maong grasya. Muna nga kamo, giisip nga yano, tungod kay abli ang iyong kasing-kasing para sa Ginoo. Ang pagkayano nagpasabot nga ikaw
abri, anda mo dawat o tambag, anda maminaw sa arsobispo, anda mo salig nga ang Dios mao'y mo puno sa imong kakulangon. Kana hagit bila namo po na mga pari, kanang amo ang pagkaabli, pagkamansinugtanon sa arsobispo. No? Nga dili ang among pagbuot mo'y matuman. Kung dili pinaagi sa ato ang amahan, sa Archbishop, kita nahimong abli sa mga grasya sa Dios. Kung sa sunod nga litra, hinumduman na to, letter N, na umol sa pagpaubos. Isip yano nga leader, kamo na umol sa pagpaubos. Pagka mapausanan, muuyod pa muna ako, nga importante kaayo ang kinaiya sa pagka mapausanan. Yes or no? How important? Very, very important. Kabalo mo, sa ako nang giingon kaganina, sa tuang gihimo nga pagbutang o abog nga krus sa ito mga agtang, gipahinumdungan kita sa the very important root word niya ng pulong nga Latin. Unsay Latin nga pinulungan sa maong nga yuta? Iumos. Asabi ka ng pulong iuman? Diha sa pulong iumos. Ubos na asa yuta. Kunya, that's a very important virtue that we must always remember. No? To inculcate kanang atong isilsil sa tumunaw-unaw kasing-kasing ang pagdala ni maong kinaiya sa pagkamapausanon. The only virtue that cannot be copied by the leader. Ang dili makopya sa yawa ba? Nga kinaiya. Unsa nga kinaiya? Humility. Humility. No? Pwede makopya sa yawa ang pagkamanggihatagon. No? Pwede, no? Oo, pwede nga makopya sa yawa nga muhatag siya. Pero never na makopya sa yawa ang kinaiya sa pagpaubos. Kay only the person who believes in the Lord, who is the source of all things, and the most powerful sa maong katibuok kabuhatan, ang tao lamang nga mapausanon ang makaila ni. Mao nang giingon pa mga yawa daw kuno walay tuhod. The devil at gitawag na tuhod. Kabalo mo ngano? Kay ang yawa dili kabalo muluhod. Napa mo tuhod? Dili mo yawa. Kita naumol sa pagpaubos. Katapusan sa maong importante kay nga pulong yano, obra sa gugma. Obra. Kabalo mo unsa nang obra? The art. Kana bang kita gimugna pinaagi sa maong grasya sa Ginoo. O ang ato nga pagpangalagad dili tungod kay kita gusto daygon, kundi aron sa pagdayeg sa Ginoo. Ang tanan atong pagpaningkamot, isip PPC, isip sa sakop sa Finance Council o sa kapilya, dili aron kita daygon. Murag di na po siguro din po nato na panganduyo ng daygon, no? Kaya una sa tanan, walay sweldo. Voluntaryo. Isip po yun diya kayo magdala biya yun o kapilya, tinood? Kung mama nakadala kapilya, dili sa yun, no? Obra kini sa gugma. Kamo, you are the obra maestra, ito ingon pa, sa maong grasya sa Diyos. Malipay na ang iyano nga sulugon, nga makita nga iyang isig katao nagpaduol sa Dios. Bisan kun siya dili mailhan ug mapasalamatan. Obra. Kamo obra maestra sa mao nga binuhat sa Ginoo. So bisan ang gibati nato nga ipili ni sa Ginoo Pader, kami manggod ang pinakaubos, kami manggod ang pinakayano, pero karon ma-appreciate nato. Now through the words of St. Paul to the Corinthians, dipili sa Ginoo ang mapausanon, ang mga huyang, aron pakaulawan sila, nga nagtuo na sila kusga. Muna nga ayaw kawala sa maong kadasig, kung ibati nimo na ikaw ubos sa katilipan, ikaw yano sa katilipan. Kay kanak pa lang imong pagpangalagad, pagbiya pa lang nimo sa imong kaugalingon aron mangalagad sa simbahan o para sa Ginoo, that's already enough.
aron ato nga makapot ang tinuod nato nga padulngan. What is our ultimate goal again? Unsa ang atong pinaka-common nga goal and our ultimate goal? Ang langit. Ato kining gibuhat ang tanan tungod kay natuo kita nga adunay langit. So karon ako tamong hangyoon sa pagtindog na gamay nga ritual gamay. Pagtindog mo gamay. So sa matag pag-ampo o sa matag ingon nako ang inyohang itubag Ginoo himoa kami iyano. Gikan sa tinguha ng pasilunggan sa uban, tubag. Gikan sa kahadlok nga masayop sa atubangan sa kadakuan. Gikan sa garbo nga naguna-una nga kamera ang nakahibalo. Aron ang imong obra lamang ang mudan-ag diha kanamo. Ginoo, salamat inintak na nga kami nakapamalandong kung unsa kabililhon ang imong pagtawag o pagpili kanamo. Salamat sa pagpahinumdom kanamo nga bisan kinsa pa kami, bililhon kami sa imong mga mata. Ug samtang kami Ginoo, mapasalamaton sa presensya sa sa imong ipadala ng among amahan sa Archdiocese. Hatagi kami o kasing-kasing sama ni Maria nga magpasalamat sa imuhang kaayo. Sama kang Maria nga yan og andam kanunay moingon og oo. Ayaw itugot nga mapatay ang among kadasig sa kakapoy. Himoa kami mga tulay sa imong grasya, panalangini ang among arsobispo, panalangini ang among parokya, o panalangini kami imong mga sulugoon, nga bisan sa imong kagamay, naningkamot nga mahimong balaan. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Atong dayon nga Ginoo. O karon, mamalihog ko ninyo sa paglingkod, pagbalik, o atong himuon karon ang